nga wala na to mo praise ta sa usa ka tawo. Kung na-amaze ka sa iyang success, amaze lang di kay gusto po ka nga mulabaw. Ato mga wala ni bilib sa imuha. Sure ko sa ilang kagalingon na sila ni bilib ug ni hanga. Ingon ana jud ba na ang mga tawo nga di gusto malabwan? Or let's say, nangasuya. Dili man gud unta ta dapat mag-una-una og panaway. Dapat unahon sa datog check ang atong mga kaugalingon, mga dung ug day. Pasensya na mga meg kung dili gid malikayan. Masagulan jud og negative ang topic. Pero you know na, part of the game naman jud na good, di ba? So bahala na. Sa mga battle, naa jud winner na apoy loser. If you won, congrats then. If you lose, it's okay. Congrats gihapon. Wala mga basher diha, usari pa sabot ana. Pinahilom na sila sa imuha nga ni hanga. Di lang nila madawat silang kagalingon kay lagi, nangasuya. Nangasuya. May mangka, uy, joke lang. Laban ng jud. Arot lang. Unsa naman eh, gigil niyo si ako. Ikalma lang jud nato atong kaugalingon. Mao ba? Laban sa introduction, no? Shoutout kay Miss Rabea Mateo. First of all, congrats sa imuha ang tinu. At least nakasulod gyapon ka sa top 21. This universe is Philippines. We're still so proud of you, auntie. Di lali mo mong achievement nga nahimo. Dili tanang taon naka-experience sa mga butang nga gusto nila same sa imuha. Nga finally naka-join na jud kag Miss Universe. Miss Universe Philippines 2020 is Miss Iloilo! Although wala ka maapil sa top 10, pero again, okay ra jud na. Proud gyapon mi sa imuha dahil di mag-uul. Top 21 is already a good placement. Kung naay nakasabay sa imuha, the next time sila na lang kahimuram pa. Tanaw na itong ma-achieve baka sad na nila. Agoy! Kasagaran na ba sa mga haters and bashers? Dili ka ba umo-check sa kaugalingon? Like, uhuy, iyang subscribers wala gyapon ka 1 million. Pero daw be i-check pa dato ilaha. Uy, naning kamot man sa daay gihapon. Pastilan. Or, uy, nagkagamay ilang views. Pero i-check pa dato ilaha. Toy, kwa po day katubo, gamay po day gihapon. I mean, dili man gud unta ta dapat mag-una-una og panaway. Dapat unahon sa datog check ang atong mga kaugalingon, mga dung ug day. Another example, gisaway ka kay nganong daw naninda na nakagbingka. Pero ang nakasaway, tuara, tambay ug nagpabuhi ra pud di ay. Pero disclaimer lang sad no, dili sa tarang tambay means tapulan ug di ka maumangitay trabaho. Nailaing-laing rason kung anong naingon ana ang isa ka tawo. Dili lang sa tamo judge dayon. Kay di pud ra bata sure go forever na jud sa atong mga trabaho. Anyways, mga sample ra na nga mga convo mga megha. Ayaw lang kayo tinud-a. Copy that. Unya day Rabia, katong mga wala ni bilib sa imuha. Sure ko sa ilang kagalingon na sila ni bilib ug ni hanga. Ingon ana jud ba na ang mga tawo nga di gusto malabwan? Or let's say, nangasuya. So disclaimer again, pasensya na mga meg kung dili gid malikayan. Masagulan jud og negative ang topic. Pero you know na, part of the game naman jud na good, di ba? So bahala na. So back to chat Rabia. Unta maski wala ka nakasulod sa top 10, makasulod ra pud dayon ka sa ang probinsyano. Or maski unsa nga teleserye ba, dira jud biya na padulong no. Bagay kay sa imuhang mahimong artista. Aside sa gwapa ug bright ka, daghan pa jud nagsupport sa imuha. Naul! Unya day maghiskot sa tag friendship ninyo ni Miss Thailand. Ana jud no? Di magpa-apekto sa mga chismis anang mga tao. Yes, dagang ma-enjoy kung isabong mo. Pero di jud magpadala ha. Ilaban lang gyapon ninyong pagkaamiga. So di padala anang mga sulsul sa uban. May pag-online sabong na lang na ilang giatiman. Kaysa ang sabungon nila friendship sa uban. Sa paday, ingon ana jud ra ba ng mga competition, di ba? Walay personalan, dapat perming chill ra. Sa mga battle, naa jud winner na apoy loser. If you won, congrats then. If you lose, it's okay. Congrats gihapon. Ayaw ka
down sa imong kagalingon. Ug ayaw i-compare imong self sa uban. Lain-lain biya tag personality tanan. Naasad tay lain-laing own originality sulaban. Pag artista na day, sure ko mas musikat ug mas mo level up pa jud kag taman. Kala mga basher diha, usari pa sabot ana. Pinahilom na sila sa imuha nga ni hanga. Di lang nila madawat silang kagalingon kay lagi nangasuya. Namasuya. Pero para nako, wala may mawala nato kung mo praise ka sa usa ka tawo. Kung na-amaze ka sa iyang success, amaze lang di kay gusto po ka nga mulabaw. Ay, istimurag dili naman si Grabiya atong gihisgutan ani. Unsa di ay? Pero bitaw focus ta sa positive B. Since day one sa akong mga shoutout, ang gusto ra jud biya unta nako kay mga good vibes ra ug mga kataw-anan. Unless kung kontrabida sa salida akong gi-shoutout, di ba? Like Madam Lilis sa ang probinsyano. Aw, sige man jud og kapiso. Kay mga sabo kan jud ko. Pero di mag-goal kay every time nga mag-vlog ko. Naa akong parents nga nag-guide sa ako ah. Nag-guide og nagbantay sa akong mga gipanglitok og gipang storya. Syempre di ta padalos-dalos og patakag istorya. Abi pa lang way makabadlong sa tuwa. Dapat na ay mga sense sa atong mga gipanglitok. Di kay tabi kung tabi lang, pero wa day gisud sa utok. Peace! Agoy! And back to Miss Rabia again. Maka-inspire kayo ka auntie. I hope magpadayon imong mga blessings nga nadawat. Continue your goals in life and stay who you are. So dali na lang ko kutog, dali na lang ko taman. Pasensya na mga meg kung na-late akong shoutout kay Rabia. Nalulungbi ta sa edukasyon. Og dili ta ng panahon pa vlog rata. I hope na enjoy ra gyapon mo sa kuha. Og salamat kayo sa inyong pagtanaw hantod daling dapita. So until next vlog mga meg, God bless you everyone and I thank you. Shout out! So shoutout sa mga members sa akong channel. Shoutout John Vlog, Milia Crisey, Jocelyn Espanyo, Lala Martino, Darren Agason, Chuhi Vlogs, RRTO Vlog, Rin Sans Cans, Rimzay TV, Lilian Sipalon, Teach Islanders, Eds Encarnado, Ichong #ILoveBukid, Buhay Canada.tv Adventure, Julius Katubat TV, Camila Marquez, John De Acosta, Jenaline De La Cruz, Churel Habagat, Gamay nga Dako, Gulaya TV Official, English Practice Test with Copy, Floriza Simonet, Easel Girl 2020, Simpleng Buhay OFW. Also shoutout Ate Daya Reber from San Jose, California, USA. Shoutout Auntie Alma So Felix from Canada. Shoutout Ate Aya De Caste. At sa tanang-tanang mga supportive kayo sa akong mga vlogs. So sa mga gusto din magpa-member sa among YouTube channel, click lang ang join button sa timeline ng aming channel. And thank you so much again sa mga nagpa-member. And I hope guys, subscribe ninyo akong YouTube channel sa mga wala pa nakasubscribe. And please follow my Facebook page, Niche and Chin 2.0. And paki-follow na rin sa TikTok account ni Ma'am Shitin kasi wala na yung TikTok ko kasi nga bawal yung minor. Pero meron pa rin akong mga appearance sa TikTok ni Ma'am Shitin. So thank you so much again everyone. Bye-bye!